Maayong adlaw ka natong tanan o welcome na sa itong programa Shine Butuan Channel o sa programa mga kaigsuonan alang sa pagtuon o paghatod o sa pagtuki sa kamatuoran pinasikad sa balang kasulatan nga gituga sa Dios dinhi kanato. So ang atong programa mga kaigsuonan nagapadayon ug ang atong topiko karon mao ang plano sa Dios sa pagluwas sa iyahang katawhan. Niini nga atong topika mga kaigsuonan ato kini mangayan usa lamang kini ka introduction sa ato ang topiko kay tungod kay usa kini ka topic nga taas ang pagtuon. So ato na siyang isa-isahon mga kaigsuonan apan ang ato ang pagatunan karon mao lamang ang pag hatag sa maong introduction sa ato ang topiko. Atong topic karon mga kaigsuonan mao ang sanctuary, no, katong earthly sanctuary o heavenly sanctuary nga gipakita sa Dios sa mga balaang tao o sa mga katawhan kaniadto. So atong tukian mga kaigsuonan unsa ka importante ang sanctuaryo, no? Ang sanctuaryo nga diin nga giwala na ni Kristo ang earthly sanctuary. So bisan nga nawala na kini mga kaigsuonan apan ato kining hatagan o panahon alang sa pagtuon kung unsay kalambigitan niini sa matag usa kanato, no? Nga giunsa pag kinabuhi sa mga katawhan kaniadto nga aduna pay sanctuaryo. So ang sanctuaryo karon mga kaigsuonan nga nagapabilin mao na lamang ang langit nung sanctuaryo nga diin mao ang gisudlan ni Ginoong Hesus karon aron sa pagpanlaban taliwala kanato ngadto sa Amahan. So ato ang tukyon mga kaigsuonan ug atong sabton ang pagkamahinungdanon sa maong sanctuaryo. Ang ato ang tan-awon mga kaigsuonan aduna ko i-share kaninyo nga video nga nga makita usab nato kini sa original nga himo nini sa 3ABN o diya sa usa ka source mga kaigsuonan. So kini nga video dili kini ako o ato alamang kini nga tan-awon alang sa pagsabot sa mga sumusunod nga mga topiko mga kaigsuonan. So usa ka dako mahinungdanon ang sanctuary sa matag usa kanato kun kini atong masabtan. So usa ka plano sa Dios aron sa pagluwas sa iyang mga katawhan kaniadto mao usab mga kaigsuonan walay na bag-o mao gyapon ang plano sa kaluwasan kaniadto karon og sa umalabot. So atong hiusan mga kaigsuonan sa pagtan-aw niini o sa dili pa kita magsugod mga kaigsuonan ako ko kamong gihangyo alang sa pagdupos tong mga ulo o abuta. Amahan nga bala na ikaw sa kitasan sa mga langit Ginoong Dios tintak na sa matahong ni adlaw kami naghahangyo kanimo Dios sa imong maong kalulot o sa imong kaalam nga langit nun ma-share din ka ng audio sa aron usab na kami makahimo sa pagsabot sa mga punto na ang pagatunan karon may tungkol sa sanctuaryo. Ikaw lamang dalangpanan sa kunay audios tungkol kay walay aram na maubot o wala ikaw natamahan ikaw sa mga karta karon unya ang gagiya sa ang pagtuon usab mo matag sa kinabuhi. Panalingin ni ang matag sa kanang audios ug unsar kami sa banang espiritu nga magahimo sa pag andam sa mga kaugalingon ini mo napos ng mga panahon na umandam kami alang sa pagsugat sa imong ikadang pagbalik. Ikaw lang mong panan sa kanay o Diyos kini ang buhing pag-ampo. Pinatugyan ka nimong tanan uban sa kapasayloan sa mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. So, alang sa pagpadayon mga kaigsuonan, ang sanctuaryo nga alagaran sa mga katawhan kaniadto o gihatagag serbisyo sa mga kaparian kaniadto, kini sa mga kaigsuonan atong makita kung giunsa kini paghimo o unsay consequence ni Moses sa paghimo niini nga diin kung si Moses magabuhat niini kung masayop siya sa sukod mga kaigsuonan mao'y hinungdan sa iyang kamatayon. Apan pagbuhat ni Moses ani mga kaigsuonan wala siya masayop tungod kay iyang gisunod ang mga sukod o mga instruction nga gipakita sa Dios kaniya. So ang pagbuhat sa sanctuary mga kaigsuonan nabasa nato kini kung ano na kamoy Biblia din ha o pulpin o papel pwede nato ilista ang teksto mga kaigsuonan makita diya sa Exodo chapter 26 o chapter 36 verses 8 to 38. So mga duha siya ka chapter mga kaigsuonan usa lamang kini siya sa introduction sa ato ang topiko o mosunod na din mga kaigsuonan ang mga pagtuon nga nalambigit sa maong sanctuaryo kung unsay unsa kadako ang pagkamahinungdanon sa atong kalawasan niini mga kaigsuonan. So I hope nga atong matanaw mga kaigsuonan og mao ni siya ang kahimtang sa sanctuaryo o sa pagbuhat sa sanctuaryo pinaagi kang Moses nga gisugo sa Dios.
Moreover, thou shalt make the tabernacle with 10 curtains of fine twined linen, and blue, and purple, and scarlet, with cherubims of cunning work shalt thou make them. The length of one curtain shall be 28 cubits, and the breadth of one curtain 4 cubits, and every one of the curtains shall have one measure. The 5 curtains shall be coupled together one to another, and other 5 curtains shall be coupled one to another. And thou shalt make loops of blue upon the edge of the one curtain, from the selvage in the coupling. And likewise shalt thou make in the uttermost edge of another curtain, in the coupling of the second. 50 loops shalt thou make in the one curtain, and 50 loops shalt thou make in the edge of the curtain that is in the coupling of the second, that the loops may take hold one of another. And thou shalt make 50 taches of gold, and couple the curtains together with the taches, and it shall be one tabernacle. And thou shalt make curtains of goat's hair, to be a covering upon the tabernacle. 11 curtains shalt thou make. The length of one curtain shall be 30 cubits, and the breadth of one curtain 4 cubits. And the 11 curtains shall be all of one measure. And thou shalt couple 5 curtains by themselves, and 6 curtains by themselves, and shalt double the 6th curtain in the forefront of the tabernacle. And thou shalt make 50 loops on the edge of the one curtain that is outmost in the coupling, and 50 loops in the edge of the curtain which coupleth the second. And thou shalt make 50 taches of brass, and put the taches into the loops, and couple the tent together, that it may be one. And the remnant that remaineth of the curtains of the tent, the half curtain that remaineth, shall hang over the backside of the tabernacle, and a cubit on the one side, and a cubit on the other side of that which remaineth in the length of the curtains of the tent. It shall hang over the sides of the tabernacle on this side and on that side, to cover it. And thou shalt make a covering for the tent of ram skins dyed red, and a covering above of badgers' skins. And thou shalt make boards for the tabernacle of shittim wood, standing up. 10 cubits shall be the length of a board, and a cubit and a half shall be the breadth of one board. 2 tenons shall there be in one board, set in order one against another. Thus shalt thou make for all the boards of the tabernacle. And thou shalt make the boards for the tabernacle, 20 boards on the south side southward. And thou shalt make 40 sockets of silver under the 20 boards, 2 sockets under one board for his 2 tenons, and 2 sockets under another board for his 2 tenons. And for the second side of the tabernacle on the north side there shall be 20 boards, and there 40 sockets of silver, 2 sockets under one board, and 2 sockets under another board. And for the sides of the tabernacle westward thou shalt make 6 boards, and 2 boards shalt thou make for the corners of the tabernacle in the 2 sides. And they shall be coupled together beneath, and they shall be coupled together above the head of it unto one ring. Thus shall it be for them both. They shall be for the 2 corners. And they shall be 8 boards, and their sockets of silver 16 sockets, 2 sockets under one board, and 2 sockets under another board. And thou shalt make bars of shittim wood, 5 for the boards on the one side of the tabernacle, and 5 bars for the boards on the other side of the tabernacle, and 5 bars for the boards of the side of the tabernacle for the 2 sides westward. And the middle bar in the midst of the boards shall reach from end to end. And thou shalt overlay the boards with gold, and make their rings of gold for places for the bars, and thou shalt overlay the bars with gold. And thou shalt rear up the tabernacle according to the fashion thereof which was showed thee in the mount.
And thou shalt make a veil of blue, and purple, and scarlet, and fine twined linen of cunning work, with cherubims shall it be made. And thou shalt hang it upon the 4 pillars of shittim wood, overlaid with gold. Their hooks shall be of gold, upon the 4 sockets of silver. And thou shalt hang up the veil under the taches, that thou mayest bring in thither within the veil the ark of the testimony. And the veil shall divide unto you between the holy place and the most holy. And thou shalt put the mercy seat upon the ark of the testimony in the most holy place. And thou shalt set the table without the veil, and the candlestick over against the table on the side of the tabernacle, towards the south. And thou shalt put the table on the north side. And thou shalt make an hanging for the door of the tent, of blue and purple and scarlet, and fine twined linen, wrought with needlework. And thou shalt make for the hangings 5 pillars of shittim wood, and overlay them with gold. And their hooks shall be of gold. And thou shalt cast 5 sockets of brass for them. So atong napansin mga kaigsuonan, inato ka puti, inato ka fine, inato ka lisod himuon mga kaigsuonan tungod kay ang nakataya ato mga kaigsuonan ang kinabuhi ni Moses kung masayop siya sa pagbuhat ato mga kaigsuonan sa pagbuhat sa maong santuaryo. Ang ato nakita kagay na mga kaigsuonan, kuan lamang kadto usa nga makita nato sa outer or sa iyahang balong-balong apan wala pa dito mga kaigsuonan ang kining gitawag nato nga ang unom ka furniture. So atong hisgutan karon mga atong tan-awon mga kaigsuonan kung unsa ang mga furniture nga naanining sanktuaryo. So sunod nga tan-awon nato mga kaigsuonan mao ang mga furniture o mga function niini, kung unsay mga function niini mga furniture mga kaigsuonan. So atong tanawon. The tabernacle, Hamishkan. The Hebrew word means dwelling place. It was where God dwelled with his people, and its elements show us how to relate with God. After delivering the Israelites from slavery in Egypt, God gave them detailed instructions on how to build this dwelling. Once constructed, the Lord descended on the tabernacle in a pillar of cloud. Curtains separated the whole tabernacle from the rest of the Israelite encampment. So first ato makita di mga kaigsuonan usa ka furniture nga ginganlan og the altar of sacrifice. Dinha mga kaigsuonan paghimuon ang paghalad o ang pag-ihaw sa maong mananap. 1.5 feet wide. From top to bottom, it stood about 4.5 feet. Hollow space inside the box allowed priests to insert coals. Above was a bronze grating where priests would lay animals for sacrifice. From the rest of the Israelite encampment. A horn of 1 In this courtyard was the tabernacle's largest piece of furniture, the altar. A wooden box covered with bronze. The altar was shaped as a square, measuring a So ang sunod nato makita di mga kaigsuonan mo ang liver. priest had to cleanse So diha ang mga pari mga kaigsuonan or ang pari before siya mosulod sa holy place mo himo siya sa siya paghugas sa iyang kamot o mga tiil. Then pagsulod di mga kaigsuonan di ay makita ang tulo ka furniture which is the monera or the 7 branches of candlesticks or the lampstand. So muna siya mga kaigsuonan naa sa south side na bilong o nabutang mga kaigsuonan. each bridge in the middle of the shaft had a So muna siya itsura sa monera or the lampstand or the 7 branches of candlesticks. So ina na ang pag-aplasta mga kaigsuonan, dili na siya pwede magka-baylo-baylo. And the next mga kaigsuonan muna siya ang the table of showbread nga kanang the 12 bread nagsimbolo sa siya mga kaigsuonan sa 12 tribes. Then
The third furniture nga makita nato sa holy place is the altar of incense. Priests to replenish the incense every evening and morning. Curtain separated the holy Then from the holy of holies. Separated makita sa nato ang curtain nga nag-divide sa duha ka place mga kaigsunan. and the bread of the Outside this presence were veil, all in the holy place, Atubangan sa the altar of incense. this like the veil curtains covering the tent of meeting. scarlet, This veil was blue, purple, Ang likodan ng mga kaigsunan anang kortina mao na dahil ang most holy place. beyond the veil So makita nato diha ang usa ka furniture was a wooden box. mao ang the Ark of Covenant or the Arka sa Tugon. It's 3 inches high. So naay makita nato na duha ka kirubin mga kaigsunan. Like Dayon ang sulod-an ang mga kaigsunan makita sa nato diha ang the Ten Commandments katong duha ka papan nga bato. 2 stone tablets on which God So yun na mga kaigsunan. Mo na itsura sa later mga furniture dito sulod sa sanctuaryo. rod that blew to reinforce Aaron's leadership. was the ark. Sa tunga-tungaan ng duha ka kirubin mga kaigsunan mao diha ang gitawag og the mercy seat or ang lingkuranan sa kaluoy, which is diha makikita ang Dios ngadto sa katawan sa Israel. Sprinkled blood Naay kuan di mga kaigsunan kanang gitawag og Shekinah glory o sa kasilaw nga siga mga kaigsunan tunga-tunga anang duha ka kirubin. behind ears could see. So ang makasulod din ang mga kaigsunan katurag yung high priest. It was a key symbol of atonement. Though daily sacrifice Kung ang high priest mo sulod di ang mga kaigsunan niya nasa sala, automatic po ang high priest mamatay basta aduna siya sala nga wala mapangayag pa sa ilo. Hinalan nga mosulod sa sanctuary mga kaigsunan nga nakahimo sa paghimlo sa kaugaling mga kaigsunan sa pagtugyan sa iyang sala ngadto sa Dios alang sa dakong pagpasaylo. So ina niyo makita mga kaigsunan sa sanctuaryo. Adunay tulo ka bahin ng sanctuaryo mga kaigsunan mo ang outer court, holy place o most holy place. Kung ito napansin diya mga kaigsunan. Ang kanang aso makita mo dahil mga kaigsunan mao na siya ang incense. Ang aso sa insenso nga magautbo hangtod ngadto sa gingharian sa Dios ngadto sa langit. It kept distance. So mo kadto mga kaigsunan ang ato ang nakita nga presentation, video presentation nga makahatag ka nato og overview sa maong pagtuki sa tong sa pagtuki sa maong sanctuaryo nga pagtulunan mga kaigsunan. So mao to ang pamaagi sa Dios aron sa pagpasiguli sa katawhan nga nawala na diya sa sabakan sa Dios. So ang Ginoo mga kaigsunan makita nato o masabtan nato ang iyahang dakong pagpaningkamot nga ang katawhan nga nahimulag ngadto kaniya iyahang gipaningkamutan mga kaigsunan sa iyahang gipaningkamutan mga kaigsunan sa paghatag og mga pamaagi aron na ang katawhan mahibalik ngadto sa sabakan sa Dios. So dire nato matapos ang atong pagtuon mga kaigsuonan kay sa sunod natong pagkita mga kaigsuonan ato na sa dayon hisgutan ang matag furniture ngadto sa sulod sa mao nga sanctuaryo. So kung aduna pa kay concern o kalibog mga kaigsuonan pwede nato i-comment sa atong comment section o ato kanang hatagan og sulbad mga kaigsuonan. Pinagirap gyapon sa pagtubag sa Biblia nga gituga sa Dios sa mga katawhan. So ato ito pa itong mga kaigsunan aron sa pagampo. Amahan nga bala na naikaw sa kitasaan sa mga langit. Kinong Dios tintak na sa mga taong nga niadlaw ang dalaygo ni Kaudius sa katapusan tungod sa pagkamay kini kanamo. Bisan pa sa una mga kaigis, bisan pa sa una Ginoo nga mga katawhan hangtod karon ug hangtod sa malagpot ikaw kay dula mabago o sa nagpaningkamot nga di ng mga katawhan makahimo sa pagbalik diha kanimo pinagi sa mga butang ay mong gihatag sa matag sa kanamo o nga mo'y hinungdan nga kami makahimo pa sa pagbalik kanimo bisan sa among pagkamasalaypon hinatamahan nga ikaw maggiya sa matag sa kanamo panalangini ang mga tigpaminaw ano man magkinabuhian kini o Dios nga diin bisan patuod nga wala na ang sanctuaryo karon apan kini nagapabilin sa matag sa kanamo nga isip nga mao among giya nga makapadulong kami diya sa ginganan sa langit. Kalamang dalang panay sa kanay o Diyos kini ang ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.